Ako panggingon sa atong pagituban nga hamubo ni Nanay Sally pero kana dang idara taas na kay na. Bonus na kay na sa Ginoo. So muna atong pasalamatan ang atong buhing Dios sa higayon nga gihatag nato sa atong kinabuhi o sa mga lessons nga atong nakuha ni Nanay Sally. So pwede ba nga kung hangyon ang tanan nga manindog ta bisag manatag misa, ako hangyon tanan nga mag-ampo ta mag-offer tag prayer for the family, okay? Salamat. Sige, so ampo ta. Sa ngalan samahan, sa anak, sa Dios, sa Espiritu. Amen. Kabimbalaan Dios, dako mong pasalamat Ginoo ni kahigayunan nimong gihatag kanamo ni kagabhion. Kami mapasalamaton tungod ikaw nagapahinumdom kanamo nga ikaw naa sa mong kasing-kasing sa kanunay. Ikaw man sa mong kiliran, ikaw ang higala, ikaw ang mong buhing Dios. Kami mapasalamaton nga ikaw naghahatag kanamo ehemplo pinaagi ni Nanay Sally. Kami nagahinumdom sa iyang pagkinabuhi. Ikaw nagahimo kaniyang kahayag dili lamang sa iyang mga anak kundi sa iyang mga igsuon, sa mga kaslinganan. Karong kagabion Ginoo kami magul-anon labi na sa pamilya nila ni Ate Ann, Ate Emily, Kuya George. Dili na mo mapugkad, dili na mo masabtan Ginoo ang ilang kagul-anan karon nga kagabion sa mga umaabot. Among giampo Ginoo nga ikaw magauban kanila, magahupay Ginoo sa ilang kasing-kasing, magahatag kanila kalipay ug assurance Ginoo nga sa moabot panahon kami magkita-kita sa langit. Ginoo, daghang kami handom sa among mga kinabuhi, daghang kami mga pag-ampo ilabi na Ginoo sa pamilya nila ni Ate Ann, Ate Emily, and Kuya George. Wala kami lain Ginoo ma-offer kanila kundi ang pagpangayo di kanimo na ikaw magauban kanila sa ilang pamilya, sa ilang mga anak, sa mga igsoon ni Nanay Sally Ginoo. Ikaw maghahatag kanilag kusog sa pagpadayon Ginoo. Ikaw maghahatag kanila kalipay nga ilang makita nga ang kinabuhi nga imong gihatag kanamo adunay pulos, aduna kami makuha nga mga leksyon. Busa Ginoo kami mapasalamaton diha kanimo Ginoo, tudloi kami, hatagi kami kadasig sa kanunay ngaron sa imong kadung pagbalik Ginoo, sa imong pagpadayag kami mag-uban-uban tanan diha sa langit imong giandam kanamo. Daghang salamat Ginoo sa pagpasaylo sa imong sala kini tanan mong giampo pangayo sa mga ngalan. Sa ngalan ni Jesus, among buhing Dios. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. May gabi. May gabi.